Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Yan, ora kaayong nahanaw din ni Sud sa imong Pinoy-anan! Wala kita ako may bawagin sa nakawatan! Mamita! Kikasubok kagit kaayo, Mamita, chikading. Apan ko ang pagkani nga ibayad ang imong kinabuhi sa nahanaw nga 13 milyones nga Sud na itong attache case. Kinala makabiya na dayon ko din eh. Magdali ko. Gikan din eh. Mulaylo lang una ko. Dili lang una ko madiretso sa sementeryo. Sa laing kayo na lang kumuduaw sa lubong ni Aning Manoy Boy Pangag. Suod ko kaayo si Mamita Chikading. Apan wag yung ko magmahay nga gihukman ako siya sa kamatayon. Kaya nakapahungaw ko sa akong gibati nga kasuko. Bay, Misael, gipatay ang bayot nga si Mamita Chikading. Usa, may nakasaksi bay nga sigli na maoin ni kawa sa bay. Humang nga milanog ang buto sa armas. Kinuo ko. Nagtuo ko bay. Nga gipangitaan ni Miss Glina ang mahuyang kung asa ng attache case nga puno sa kwarta. Mausap ka na niya sa kung na ba, Sarge? Kaluin tao ni Mamita Chikading. Walay kalainan si Glina ka Major Kaspar. Dauta na sad kay siya. Mga kakaw. Bay, Misael. Papason ko gina niya sila. Ipanumpa ko na. Iwan o na kayo binuhatan si Miss Glina, Bay, Misael. Bilunang nagit siya sa impyerno uban ni Major Kaspar. Dailhan ka sa mga silingan nga nakakitaan nimo. Kananaog gikan sa mong bahay. Human sa naitabo. Ang kuno na ako nga sipiat ko diyang dapita, Major. Wala kita'y mahimo. Nahitabo na to. Human naman. Leksyon na kininimo, Glena. Sa sunod, magmatngo na gid ko. Kina, mao ka na insakto. Dili magpaturagas. Naglungot-lungot lang gid ko mutapos sa iyang kinabuhi. Palamig lang sa gikan sa init kayong sitwasyon. Salamat. Ano ba nga imo mang nahinaykan? Nga suod man ta nimo kayo katong maong mahuyang ug kanhi mong agaon. Ha? Glina? Bisan ako. Nagkapangutan gyud ko karon kun nganong ingon ko lang ni adto kaya nung gihukman sa kamatayon si Mamita Chikading. Kunain man karon ang imong kahag na imutang Mamita. Pasensya na gid kayo. Apan mas importante pa kaysa imong kinabuhi ang 13 milyones ka pesos nga sud ni adtong attache case. Medyo Gaspar! Kaya ba tinoon, Miss Glina mo ng patay sa usa ka mahuyang? Oh, Busli. Ako ganahan karon sa performance ana, Miss Glina. Ina siya amping ha? Kaya kanainit karon mga otoridad. Oh, Busli. Sige. Kamu amping iyong tagsa-tagsa mga lakaw ha? Kita-kits na lang o niya ha? Okay. Bangyag sa ilang. Daghang king salamat, Busli. May kagahapon ka mo nitong binjak. Unsa kay may tabo? Kung magkasugat niya og balik ang inyong daan. Wa, Sigurado ka ba? imo nang naduwag ang tubag sa imong pangutana. Wa, mao akong tubag. Lina,
Gusto kong tuison ang mga palpak na ko. Sa kagahapon, busa karon. Gusto kong ako mo'y mangunay na gyud sa pagpatay atong tawana. Oh, Naglungot-lungot kong ikahinagbuo siya. okay. Hinaot pa unta nga mahitabo ka na, Major Gaspar. Gisabutahi day ko sa akong tao nga si Marciano. Ug sa hitman, kamoy gisaligan kung mao'y mulikidar atong tawana. Asa naman di ay maong hitman? Wana, bitaliwa na ning kalibutan. Apan si Marciano gadako pang buhi ni Sibat. Mao ba? Ako ka lang, Glena. Dili ko tugutan kitong binjag nga mulampos sa iyang pag-ilog gikan kanimo. Mamatay na gyud siya. Mamatay ang uplok. Oo. Siguruhon ko na gyud ka na. Mora gini ang akong ikasulti. Wala ko'y pagbati na itong tawhana. Kay nagapos ako diyan nimo og sa organisasyon sa mga drakon. Salamat. Kung mao ka na, Glena. Tao ko nga ikasabot. Og may prinsipyo sab ko nga muluwat sa akong mga saad, Major Gaspar. Misalig ako kang Glena. Ug may tuo ko sa tanan niyang gipanulti. Alaot ka lang kung magkasugat ang atong masigkadalan alias codename Alba kung pinjak kaysa akong mga kamot ka matapos. Dili ko mahimong kubun ang pagsalig ni Major Gaspar nga rin ako. Oh, siya nasab. Si Binjak. Hello, Binjak. Glena, nga doon ba nagkabuhat ka ba ito sa imong suod nga higala? Ang bahin ba sa kamatayo ni Mamita Chikading? O paday ka to ang gipahos mo sa iyang kaayo dihan nimo? Oh, tungod kay dili na ako ang kaning Glena nga imong nailhan kani ato. Glena, Ang karon mo ay importante na ako, Binjak. Kung asa ko makakuha og benepisyo, agtusab ang akong loyalty ug simpatiya. pagkatako na sa mong kausapan. Gawas ana, makamauna sab kong mapatay. Glena, unfair ka mismo sa imong kaugalingon. Kay inay imong gamiton ka ng imong kaisog aron makabahos ka sa nakahimo ni mong dautan. Imo naman hinoong gidapikan o gipadalipdan. Binjak, Di man kundi ka na niya kapuslan. Atyon ka ang mga tawahan na. dili ka na mahitabo. Basta hibaw ko kay kanimo. Pag-o ka pa lang ang trabaho ka. Pwes, ingnon ko ikaw nga nasayop ka, Binjak. Pag matalas ka matuoran, Glena. Sabto may panahon pa. Paabutang mahimo na niyang uwahi ang tanan. Dautan na gyud kaayong awhag sa iyang kasing-kasing. Ako'y naluoy nga nakuna-huna kang Miss Glena. Dili ka ang maluoy niya. Kay siya ang mipatay si mong amahan. Misael, Ingon na gid siya ni anak. Kay iyang gipaundayunan. Apan oras nga ikahinagbo siya sa eskwadro. Pabayron ko siya sa kinabuhi ni si Mark. Nga iyang gihunusan sa kinabuhi. Ginoo na lang ang mag-igo sa tanana. Kinahanglan nga magbayad gid unya siya. Labing siguro ba'y nga niya karon nagtikaw-tikaw sa syudad ang mga kagaw na si Miss Glena o si Major Gaspar? Pangitao nato sila by Sarge. Bay, Misael. Paninglan nato sila sa dakong sa nga ilang nabuhat. Bay, dili ka may mo lang babagyo niya si Binjak sa imong pagpaningil ka, Miss Glena? Posible sab. Sa ato pa, bay. Ikaaway sabdayin niya ito ni Mutawana. Aw. Depende lang unya by Sarge.
magandang pundahan. Na. Oh, Paisay! Amping mayak yun na! sumuka ginani. Naunsa ka? Unang butyang. Day na may imong gitawag na kung anong nang naman pud balik. Kanunay man ko mag-amping, day butyang. Kana! Eh, plano pa biyan akong magminyo. Ha? Tinuod bitaw ka? Hala, magaminyo na kita, Paisay! Uy, nagdahom. Hala, no, ano ba nahitabo na itong duha do? Kalimti na taon tong katotong ng buhat day butyang. Bunga ra taon tos kaupog. Unya, ang magasabak ako, Paisay! Ala no! Kundi utsuan Diyos na kayo. Mga abdos, magyapon ka. Nagdahom. Kita na ba yan, Sarja? Wala bantay ka na ako. Kita na ba yan? Kinuo ko! Manoy, boy. Niyanasad ko, Manoy. Giduaw na sa tika ining imong lubong. Bisan pa masay mong gibuhat ako. Apan ako nagkatong gikalimtan. Gipasaylo na tika. Pagmilinaw na diha sa laing kalibutan. Oh, ikaw? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.